Kung sa agad niya. Buda na ba ni dire o sa man ni? Marilog pa nino? Ha? Buda na ba ni? Buda na. Ano sa'yo pag-light ko eh? Ha? Kung kita sa kalsada. May suka. Makita ko na yan. Wala, kita eh. Ako'y mag-drive ba ni? Ha? 10 kph ang dagan. Ay, ka na mga kaya-kaya. Karga lang na sa drone, ang uban mo, karga. Pato din. Buko lagi sa banting. Ay, pasakay ra na sa drone daw. Wala tayo na, nangawag lang ko Ah, wala daw. Wala, panlap daw. Oh, daw. Daw mo. Balik mo. Ito mga bag, Uwian sa ilang mas lalo. bag. Uwian sa lalong sabay. Pagsang isa na magligil. Baloto eh, pabalot lang na sa ilatig karton niya. Maplastar man na dito sa tunga. Plastar na sa tunga. Balot na nagtail. Oh. Di ko na ang buto. Itong budad sapatos ba? Wow, itong sapatos niya. Ano man? Yan lang ba? Yan lang, kasama ko ito. May panalipod. Bye. Ha? Hindi ba broadcasting atong isang sa gabi na bang? Nangilang-ilan mo ito. Casting mo yung ipatugtog. Kulito na mo. Wala. Ano? Nungso. Wala. Isli, mong guro ito. May karos na palit na ha? Kaya siya ba eh? Muni santol diri. Santol. Dami ganyan siya kaunan. Santol. Ako naman po yung mukha na ni matag. Ikaw na, Juan. Pritohon, katong pritohon. Ay, kilaw na. Saan kung sama-sama na rin. Kabog ilog eh. Ha? Kabog ilog. Ah, nga naman lagi na ulay kang kaon sa bigil lagi. Ulay kang kaon ngayon na na. Sa tawad din na. Si Miguel. Pinili.
Ba, daghan na kayo na. Daghan na kayo natin. Mahirap mo naman kinilo. Ano? 90 lang kilo. 90 ang kilo na? Ano? Oh, pili mo. Maskin gagmay, 90. Oh, sayara. Gamay naman sako. Ha? Gamay naman sako ni. Bilang. Nagdagandra po na rin sa kasako. Oh, no. Ito din kasi priya sir. Isa lang kang kilo eh. Bay, balik na po nagnilayan bay ba? Rating na po dito. Abi ko ni Kanchan, wala pa na po din si Harley Day. Dalaw ng takanan mo. Taste to it. Nilayan mo, mag-iyo ko. Kami yung tayo ban. Laan ko na tarong. Ilan ganito eh? Yes, na sir. Wala mo di pa sa liban, laan ko na tarong. Tanaw na pagliwat kay nanam to sa stage ng 30. Ikaw. Ikaw na tanan. Sarap yun. Bilis ka rin, ma'am. Yan, nagpili na si Ate Dre carrots ya. Nanay ka, sarap. Lagi ang kilo dira. 70. Dagko. Dagko man eh. Dagko. Allah. Itlog ba Diyos? Patay, gato yan. Nahulog. Ini lang itong ban. Balik na lang tayo sa mga Dito, nag-isa sa iyo. Buya. Huwag na nabantayan, yun naman rin eh. Mo di ko sa katuan bay. Wala, dalaw na kayo itlog. Itlog. Kay panitan ng berko. Palitan na lang natin sa bed. Ay, ito tayo mag-ikuan. Ako rin tayo. Kulit. Ano si Silvio rin ah? Kulot. 125. Okay na. Pwede na may mo lakaw. Malay ka ba? Bay, sugton ka atong gitanugan na to, bay. Diri kita malingki, bay. Oo eh. Hinog. Pwede naman to ron. Katong gitanugan na to rito sa buwan. Kumanon man to. Amat eh. Sana. Ako na mo Dami gamiton. kayo. Ako na mo gamiton. Saya ka. Kaya na kami dito.
Pwede man guro na ipatong man. Plastar na dia bay. Bye. Mamay na dia agad. Sumato na ko ito. Pwede man na dari, bueno, pwede na dari. Pag sunod din ang matutulog ko. Ito daw eh. Flower dito. Napaka naman kong eggs ba? Oo, na kay eggs. Libre yan bay, kaya yung gitagak kaya yung itlog bay, salig kay naka-itlog na. Bungkag lagi. Ha? Bungkag yung itlog. Pante, unom. Ano ba yan? Unom, apil mantika. Nabuya yung silupin. Oh, doha man yung bit-bit kubag niya. Ang kubag, kalimot ko ba? Naday silupin. Pero Ano na ko doy? ang itlog yung pamalit na Oy, Nagsalig man to yan kay naka-itlog na ba? Yan ang kalimutan niya yung itlog na dala. Bungkag lagi. What's Buto lagi, oy. Buto. Kira ka dia? Dili na oh. Iya, lagi baik na. Wala na ba? Kaun. Kita kayo pangit kira. Uy, kita mo sa bulan. Kung gipasok na, Laro may kamay. Mag-inom tiyan-tiyan, no? Sige. Na. Sige lang, hindi wala kaon. Bigla mo na ng bibiro na. Bay, na rin ako yung kinsa ninong bay. Kamu gani? Ninong. Oh. Iherta mo, ninong. Hindi ako mabunyagon, ginagalang ni Karong. Nadalag ka mo. Balo, Michael. Tigong yung ano. Ito din mo, alam nga balik mo sa tigong. Balo, mga ito na eh. Pero tigong naman niya. Tadi nila. Araw, kapag nga ito. Naa dito eh. Pero wala na, kompleto na mga dalain sa siguro. Yagi ba? Nangyagi man ang mga buang. Ulag yun sa mabulot. Basta may tagsayas na. Pira. Gamay ramang kay Kwan. Sa mundo. So, Limon. limon eh. Limon mana? Eurot din yan. Eurot din sa Ano pa na yung daw? Suka. Ay. Parsil daw. Ah. Ikaw chili, Jay. Udah, ito. Bilis nga. Saan ba na? Salang patong pa, sibuyas. Sibuyas na sibuyas. Ay, pangalan ano yung mayonnaise. Lami, good siya. Itong mayonnaise. Ordinary na siya mayonnaise. Ordinary sa isang Naman.
Blue. Mau na blue. Ang dami. Kasi katong mahalon mo katong tao. James. Okay, IB nagbulot ang naon. Katong nasa kuan, katong nasa. Ngayon to. Ito na. Plastic. Nga, mahal-mahal pa niya. Allergy. Allergy di ay. Basig nga ito, hipon sa akol ba? Payan ba? Nga hipon. Kuan. Mati ay na to. Pero sunod balik yung inom. Bitag palingki. Bumit na dahil mo inanin. Diyan may anak at Kailan sabay. medyo ay. Kao na bay? Sa yung mga nagmiris. May check it down. Nagplano good me ay mangayo may og ka ng galay sa kamote. Sa mga isinilya. Tapa ni Harley. Wala, ran kayo Sa kisulod. Matuman mila Geraldine. Geraldine doon ra dito. Na ay mundong sa galay di ko mamatay pa no. Ay, gabdin dyan. Atong o. Wala ka ito mong papa. Tuloy ba? Kung yan, sige naman dagmig. Petapay ito, tuwan ko ka dumikot sa inyo. Ito mo dito ba lang? Ang ato ramang kung natuan ko ang kay ilang balay nila. Sali magtuwas. Ang sali ba? Hindi na namin ni-enjoy dito. Magbaso ko naman. Doon ka? Ngayon, nakapatadali magpundo. Daghan ang itong kaon. Ay, ito itong berry. Kita ka. Umuulat ka pa niyo ito. Mata mo. At dito, matay lang ang kuhan. Kaya mag-ihang mag-iro dito. Bantay. May uban ko? Uban tingali ko? Mag-ziralin na. Dalita man yun to. Mag-ihang mag-iro. Tugag sa Nasa mga rin mo sa Dali dito, ikaw gano'n mong ihapon. Le, pagkaktasan na kami. Dahil wala mga dahil itong kulit ko. Ito, palitan hindi. Siguro tayo. Street room dahil. Yung bulat yung kipa. Bigat na wala. Lagi kung wala niya, wala mo nang kawan ng oras, wala lang po ikawan. Sa technical. Kami kayo mga nakuha ng salad. Paano to eh? Kami ikaw na pagkakita siya. Ganun yung gawin ng Jangan pala sa butan dyan, lang nito. Mga Erwin, bangat. Bugnaw kayo. Bugnaw kayong mga dahon ron. Bro, Sa bata. Ngaon. Hindi mo kapunod Kali kayo, naman na sila. bawa mag-aala. Dintong bitaw sa una na mga dintong lagi. Dito yung mga lugar ron.
Oh, ikut nih. Jangan. Minutes 5 ay ini.
Sipat naman. Binaki. Bay, yun ang kwan dia, bay. Yun na dia. Wala, mangutan ni sulod. Wala man tayo sulod diri. Aw. Agi ni, agi raman ta diri sa una, bay. Wala kay kuno. Katong ni anhit ta diri kini agi ra ta, bay. May klaro. Uy, butang tayo sticker diyan lang. Namin sa Atukan. Atukan. Ugan o to ay. Oh, basahan dito. All you need is love. Okay, sir. Pintos ng lahat. Pintas na sini. Yung sa may pagyan mo na. Ame bay. Balik mo siguro yun, di pang Manggod. Mais din ni siya. Atong kinaling ko, di naman mo mapil good nga. What? Itong binanggod may lamig. Picture sa tabi. Hey. Okay, ikaw picture ko. Dami siya sa init pa. Hamas ko pag mag-girl. Tamis mo na. Isa guway asukar. Kami kayo. Gibanggod rin yun. Una na yung gisagol na rin. Wala, okay, sagol. Ambos na kanila ha. Doon ba yung sagol? Kasama wala man. Dami man kayo. Heroin mo na nakuha sa heroin ka. Stufan. Kami isa yung pertama. Pero may dukwenta. Mama pa siya. Ano sila yung sagot ang Baking na sagol. dahil normal lang. Dahil man eh. Bakit ba yung umisang ko na? Wala yung sagol. May pagwa ko ng mga oda. Kinilang daw. Ikot, sige. Antay dali na lang tatang. Pero mait good na eh. Ganahan mo. Gusto pagit ko na. Tilaw lang ko ba? Dami man. Wala kayo mag-isip ko. Monib, binaki. Tama ni Pintos. Pagkat ko ito, mga kitagbukun ba na? Alangan nga di man to commercial di dagko to. Pina. Tara na. Tara na. Tara na kami para man eh. Naon mo gud siya oh. Ame bay. Kare ko. Hey mo gud niya rin. Oh. Wala man to